So, what's up guys, mga katang no? Kay nanay may gikompose nga kanta nga Mr. Atang nga kanta. Tama ba, Jo? Okay. Yeah. Mr. Atang team nga kanta. Yeah. So, try ra namo ni para sa mga kwan. So, kantahon na maron. Although dili pa perfect kay karon ra kinamo ni gihimo. So, birada ni Jo. Op! Sa chorus ra na imi si Jo Marino magkantahon kay kung kami tanan magyagaw gyud di magkalimaw. Wa pa gyud na praktisan. Hinood ka na. Tirada. Lani na po. Salamat sa inyong suporta. Hindi sa social media. Yeah. Padayon sa pagtanaw kay kami mo hatag og lingaw. Luzon, Visayas, Mindanao. Mr. Atang nata, kini makalingaw. Mr. Atang nata, kini makalingaw. Sa tibok mong pamilya, Mr. Atang na, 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 Mr. Atang na. Manginaon mo'y dili mo mapulaan sa inyong pagtanaw ka na mo. Sa tanang higayon kamo padayon, Mr. Atang na, Mr. Atang na, Mr. Atang na, Mr. Atang na. Manginahon ni dili mo mapulaan sa inyong pagtanaw ka na mo. Sa tanang gayon kamo padayon, Mr. Atang na, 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 Mr. Atang na. Okay, daghang salamat to sa mga mong kanta. Dili pa yung kayo kuan kay ang naka-memorize yung kayo si Jo Marino kay siya nag-compose ato. Nya sani, wala pa namo na finalize so gitry lang namo kanta para sa inyo. Salamat kayo sa inyong suporta no. And don't forget to follow, share and like. Thank you. Thank you, very thank you.